Mga kapuso, this morning, gwapong tao ang atong makauban nga siguradong makakilig gayud sa atong mga kapuso viewers this morning. Sigurado ko murag paminaw nako no mga nakalamang ra ni siya duha ka ligo nako. Bitaw, di na gyud nako dugayon mga kapuso atong makauban si Andre Cue from Cagayan de Oro City nga anaa karon sa Manila to compete sa Mr. International Philippines 2022. Andre, good morning and welcome din sa At Home with Jamay Regional TV. Kumusta ka this morning? Hello sa mga kapuso na taga Mindanao. And okay raman, okay ra. Alright, maayo kay anaa ka sa maayong kahimtan ron, Dre. Pero let's talk about no aning imong pageant journey. Paunsa ba kini nagsugod ug ikaw ba gayod mismo gikahiligan ba nimo ang pag-apil aning mga susama nga kompetisyon? Wala jud ko'y plano para mo-appeal pero giingnan ko sa mama na mo-appeal. So ako nang gi-grab akong opportunity. Ako gusto ko mag-try og mga new things. So kani new thing man new experience para sa ako. So akong gi-appealan. Discover new things indeed. Sakto gayud ka, Andre. So karon, usa ka sa mga kandidato karong tuiga sa Mr. International Philippines. Unsa ba ang mga preparasyon nga imong gihimo aron masiguro nga madaog gayod ug makuha ang titulo? Nag-training ko og maglakaw gamay og mga questions ana. Then nag-try lang ko be active every day parang ganun. Tapos high protein lang ang meals. Para sa pag mag-workout ana. Dili pa consistent pero di pa kay consistent pero gi-try na ko na ipa-consistent. Dre, sa imo mga preparation nga gihimo sa pag-apil ani nga contest, unsa pud ba ang mga maingon nimo nga struggles nimo? Ang struggle kay kani first time na ako mag-join. Lisod kay bago. Pero maka-adjust raman. Unsa pud ba ang imong mindset karon isip neophyte sa pageant world? Aduna pud bay added pressure sa imo, Dre? Ako lang i-do akong best. Pero ako lang jud mas doblehan akong work. On a personal note, Dre, alang nimo unsa ka importante nga makuha nimo ang titulo karon tuiga? Importante kay ni para sa ako kay gusto ko ma-happy ang Cagayan de Oro City. Then gusto na ko ma-proud sila. Gusto na ako maka-proud. Making the city of Cagayan de Oro proud gayud, Dre. Karon for sure pa lang, proud na ang mga Cagayanon sa imuha. Og siyempre, isip usa ka beauty hang, Dre, no? Aduna pud ba kay advokasya nga ginaduso o nganong kanipod ang imong napilian? Ako, I'm passionate about letting people know that you should live the best. You should live a life with no regrets. Kay life is short og you have to live the best life you can. Kay isa ra ang kinabuhi. Then dili na to sayangon, Morgan. Live a life with no regrets gayud, Dre. Tsada sab ang imong advokasya nga ginaduso. Pero amo sab na bal, Andre, nga imong nakuha ang Press Favorite Award sa maong kompetisyon. Unsa ba ang imong thoughts nga imong nakuha ang maong award? Oh, grateful kay ko kay na press favorite ko. Then thankful ko sa ila. Basin kay Cagayanon ko. Ang gwapo biya. Nako, lamang gyud basta Cagayanon kay ang bunga na daan. Bitaw, Dre, karong buntaga, syempre, aron mapakilig nato ang ato mga kapuso viewers, pwede ba nimo maharana ang ato mga kapuso nga naglantaw karon? Andam na ba ka? Sige. Alright, mga kapuso, ania na si Andre Cue. Sandal mo sana ang ulo mo sa una. Katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema ay iyong malilimutan. Habang tayo magkayakap sa dilim. Agoy, siguradong daghang mga dalaga ang gikilig karong buntaga. Bitaw, also as to not the waste the opportunity, no, Andre, to ask the question sa katawhan, aduna na ba'y nagmamay-ari sa imong puso? Wala pa po. Nako, wala pa gid ay good news gid alang sa mga kapuso. Pero Dre, alang nimo unsa ba ang imong ginapangita sa usa ka babae? Kanang faithful. Then kanang kabalo na mag-take care siyang self. Kanang mag-workout na basig one day uban mi sa gym.
Na, kabalo na mo mga kapuso ha, kung unsa ang ginapangita ni Andre sa usa ka babae. Alright, daghang salamat sa imong oras kay gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV, Andre. And we wish you all the luck sa imuhang competition. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.